May musapaw. Hello, hello. Mabungahong kagabiyon mga Exo. Balik ta no. Wami Bible study. Wana dayon. So live ta. Share sa nako no. Kumusta mo diya? Namos ako ang prayer kanunay no. Bisan wata nag-live Exo on na mga higayon nga di ta ka-live kay medyo busy jud kayo ko. Busy kay sa buluhaton sa Ginoo. Pero namos akong pagampo kanunay. So share sa nato tong live. Shout out. We have 20 viewers this time. Taon na jud tawa ka live ug ngani ba. Although mag-live ta sa Bible study pero di jud sa tanang panahon depende kung nay wifi ba. Apan garon live tag soon kay bakante ko. Di na ko ni palabyon. I-share sa nako again, i-share sa nako tong live. Ako nag-ampo nga namos mayang kahimtang, mayang panglawas, duol mo sa Ginoo. Complete package ba? Again, ako sa ni-share igsoon ang ato ang live. And please share our live tonight. Ano mo? Live na ko. Hi! So, Shout out Batang Mindanao 29. Vlog TV is watching. Marvin! magabi sa Brad, Pastor. Batang Mindanao. God bless Brad, padayon, abantita, murag pari-pariha kita ang ministry ba? Nagtanaw ko sa imong ministry Brad. Bunal ta para sa mayaan sa Ginoo. Murag tanaw na ko pari-pariha kita mga disipulo ba, mga kriminal. Salamat sa Ginoo, puhon-puhon, magkita ta. Tugod sa Ginoo. Praise the Lord. So, again, please share our live mga igsoon. Og salamat sa Ginoo kay baganti ko karon nya kuan kanang ako ning gi-grab nga opportunity igsoon to share the word of God kay actually everyday nga atong Bible study dire na mga gi-open nga Bible study si Lord. So, di kalikayan busy ba. Unlike before, katong wala pa yung mga Bible study, mauna nga regular atong live everyday, usahay pa twice a day. But this time, kuan gyud mga igsoon nya busy nya karon gali o tungod sa busy nako. Wala na ko ka balik sa prisuhan ug sulod, no? Bisan sa Cebu City Jail wala na ko. Nya diri sa mga jail sa duol. Medyo busy gyud. Wala sad ko kabalik mga simana naman siguro, 2 ka simana kay nagtukod sa taog New Church Building igsoon sa tong outreach katong banggiitang kriminal karon nahimo nang alagad sa Ginoo. So magtukod tag simbahan dito sila ha. So nga usa sa coming daughter church nato sa outreach nato mao na nga grabing bisiya. Nya nay mga appointment ugma nay appointment ambot og mulahos pa mi sa akong asawa kay nay mga bisita from Mindanao. Shout out Bisigami Luzon, Visayas and Mindanao. So naay ugma mga ri sa Bohol. So na schedule ba. So we don't know or I don't know kung madto ba mi sa usaw maibaw-an na ni ugma busy kayo sa kaymayaan sa Ginoo. Kay nindot ning maabtan tay nagbalik sa Ginoo igsoon nga namuhat ta sa iyang uluhaton. Mao ni nindot nga preparation igsoon. Praise the Lord. So
Shout out sa tabi. Kay murag mingawa na, oy, pila naman ta kabuwan o ka-live. Oh, wala pa buwan siguro, no? How many weeks wala ta ka-live? Aside sa Sunday, mao man na, mag-live man kita. Pero, kaya like this, bitaw. No naman. No, wala ta ka-live ba? So, praise the Lord, aning blessed opportunity, mga igsoon. Akong shout out ng OFW, amping kanunay mga kaigsoon, diog namo sa prayer, no? Mga OFW, mga naka-permanent resident, and sa tanang mga nagtanaw karon Luzon, Visayas, and Mindanao, klaro kay wa kabantay ang uban nga lipat nga nag-live taron. Unya akong shout out ang mga brad nako sa Alpa Caparolong Lib uban sa Gracia sa Ginoo, ipataas na tungalan sa Ginoo. Kanunay, mo na sikreto sa taas nga kinabuhi. Saya Skiptron in Arm, shout out. Og sa atong followers igsoon nga 229,000, hapit na da 230 kay kung kita na murag karon gabi 230 ta. 229,000 followers ug mabungahong Kristohanon, og sa usa ka page na to nga 60 plus 62 man sure to, kalimot ko basta duha tong live ron Nixon gi-cross post na ko ni kay kuan manggudta kanang not recommended ba, so daghang kay mga followers na to, even mga friends na ko nga mga police, mga batch na ko sa criminology, giingnan ko nga wala na lang yung kita sa imong mga live lagi naam god, so not recommended ta kay natay na violate bitaw nga tuwa ra mang share judiri mga igsoon pulong sa Ginoo nya nalan tay nalapas nga mga role sa mita ba mo na di makit-an, that is why naghimo taglain nga page mabungahong Kristohanon at 2.0 aside aning mabungahong Kristohanon nga original page na to. So ang duha active na, so may daghang nag-message, pasensya day no sa mga daghang kay nag-message na ko bang usay di na ko matagad magpaampo magpa-advise kay busy jud kayo, no? Imagine ay mag-message nimo everyday 100 plus, di na nimo matabag ukab. Na pa ko'y family, maghatod pa ko sa akong anak sa school. Na pa'y mga red bisita, na magpaampo, na study, grabe. So, pasensya na mga igsoon, basta as always, tanang mga followers, viewers, subscribers, tanan nga naani nga page kasunod, I always pray for you every day before matulog o inig mata. Namos kong pagampo kanunay, no? Shout out sa nako ang amuang station diri sa Clarin Police Station, ingon nga ako ilang PNP life coach, among chief diri si Police Lieutenant Chief Amba, ug sa tanang mga kapulisan ambungan ug maanyag nga kapulisan diri sa station namo, ug sa tanan Luzon, Visayas and Mindanao nga mga PNP personnel, Campus Menya, Cebu diri sa Bohol Barracks, Tagbilaran City. Sanan Brad Chief, si Police Lieutenant Colonel, sayop ba ko? Yes, Chief Newest, Brad ako sa SEA. And tanan nga mga batchmate na ko sa criminology nga daghan kay mo di na ko tagsaon, kabalo na mo mga sir. Mga bye. Kabalo na mo. Okay? Shout out na ko as always Cebu City Jail. Og ako din gi-shout out ang Maximum 4, sila Brad Ares diha. Tanan ang RDC 1, 2, 3, maximum 19. Basta tanan diha sulod mga jail officer, and akong gi-shout out si Brad Maguri ay nga nakagawas na gid. Nag-message din ako pagawas, no. Naani siya sa RDC 2, siguro ni siya. Shout out ako Mayor Ayan diha, pasensya na gid mo, taon na jud ko wala kasulod diha kay busy jud kay sa ministry diri sa Bulaton sa Ginoo. And again shout out ako si Brad Mago nasa Pasil karon Cebu together with his whole family, yang igsuon, no? Og shout out sa nako si Brad Ibang tanan. Brad Jao, long live kanunay brother. Unsa pa gyud diha nga mayor man siya sa Kuan God Brigada ni 20 ba to? Kalimot na magugod kay taon na ako kasode ba, no? So, tanan nga nagtanaw karon mga igsoon, please share our live and don't forget to subscribe sa tong YouTube channel. Free to subscribe YouTube channel, no? You can find the link in the caption of this live igsoon. Ang kaning live na to karon ako ning i-upload dito karon taon. After this, i-download ako din i-upload ako dito kay in 30 days ma-delete ni siya automatically. Yung live na to sayang kay igsoon. Okay, so let's go. Our topic for tonight is about tinudan na yung kabaguhan. Okay, there are so many people approach ning dual na ko, parents or asawa, bana, nga ngano daw nga nana sila sa Ginoo, nagsimba na, ang uban, gibautismuhan na niya. Kuhan pa daw, kanang nganong mubalik pagit sila na ilahang binuhatan nga di mayo, nga dinagko bugat bitaw. No? So,
ang atong punto karon, atong topic igsoon is, ang atong tema is, kuan man to akong gibutang sa caption. Kaya sa caption ba kanang, once ang atong pagduol sa Ginoo taphaw sa ang atong kabag-uhan. Wa ko kabutang og verse da. Wait sa. Actually, itong verse karon Matthew 11:28, one of my favorite verse kay nasinati na ko ni. No? So ang akong tema is taphaw kung taphaw ang atong pagduol sa Ginoo, mo resulta po na siya taphaw nga kabag-uhan. Based on my experience ni Igsoon sa ako ang mga disciples uban, no, nga gipiyal sa Ginoo. Okay? But before we start, balo na tayo Igsoon. Let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit. And anyway, day ako rin gi-shout out no ang mga followers nato from Sagbayan. Just last night, paghuman sa atong second service Igsoon, natay funeral service niya ako ang ilang speaker dito, nagkalapok-lapok. First time to Igsoon, sa tibok na akong ginabuhi Igsoon, first time pa to nako nakawali nga lapok kay nalubong akong sapatos sa kalapok Igsoon, as in lapok kayo. Kanapit akong Carabao Grass. Lapok kayo Igsoon kay dito atong gimantala ang pulong sa Ginawapan. Wala gito igsapayan nato Igsoon kay na flashback akong memories before ba. Na flashback na akong kasinatian nga sa una maglapok-lapok ko, magkadagma-dagma Igsoon. No? Labi na nairid, magdagan-dagan, magkadagma-dagma, magkahugaw-hugaw. Kay mo palit lang siya mo deliver lang, di ba? So how much more kung i-deliver na itong pulong sa Ginoo? Andam ta maglapok-lapok. So daghan kita mga followers dito. Nagpa-picture to gabi no? Shout out sa tanang mga followers na to sa Sagbayan. Labi na sa ning attend sa funeral service last night. Okay. Salamat. Anyway, this coming Sunday siya kita-kita ta Gindulman, Bohol, Assembly of God ni siya nga church. Speaker ko sa ilang anniversary. Thanksgiving. Okay. So karon ng Sunday and then na ako mga schedule, nakalimot ko gibok na ko. Daghan kog schedule sa December gyud. So mao ni akong last nga schedule this coming November. This month. This month November kaning this coming Sunday. Speaker ko sa anniversary and then sa January na ako sa 6 sa Loon anniversary gyud na Thanksgiving. Kita kaon na ni no na kuan fasting ani ba? Unya kuan sa December 6, December 8 and 9, I guess, December 6 ni siya, Loon ko, Bohol, and December 8 and 9, Dumaguete ko, and then December 21, Panglao, Bohol, and then December 23, Jensan, Mindanao na ko, the rest sa December and Igsoon. Praise the Lord, hallelujah. So, see you, and then nanak ko yung nakabook sa January, somewhere in Southern Leyte. Grabe ang kuan sa Ginoo Igsoon. Gihatag mga oportunidad. Sumaw sa niya akong panangad sa Ginoo. Sa dihang gipagawas ko sa Ginoo Igsoon sa Shabu, sigarilyo, inom, rugby, bulkasil, marijuana, barnes, syrup. Unsa pa dang mga suyupunon, babae, Igsoon, tanan. Ako yung gingnan Ginoo, Lord, since imo kong gi-transform tungod sa imong kaluyo, grasya o gugma ka nako. All of my days and all of my remaining days here on earth, gamita ko. Mamawi ko nimo Ginoo. Redeeming the time ba, no? Sumaw na mga Igsoon nga. Para nako bless kayo and it's an honor for me nga gitagaan ko oportunidad sa Ginoo nga mga tug lain-laing dapit Igsoon para atong ipabuhagay ang pulong sa Ginoo. Okay? Let's pray. Father in heaven, thank you Lord God for this wonderful evening that you have given to us. Salamat sa another great privilege, Lord God, nga mamalandong na usab simbala ang pulong Ginoo. But Lord, first and foremost, search our hearts. We know that your word is so holy. Balaan kini kaayo. So limpyuya mong kasing-kasing Ginoo. If ever there's anything inside of us right now, Lord, nga may hinungdan nga dili mo penetrate ang imong pulong, dili mo tuhop ang imong pulong, pasaylo ami Ginoo. Himaming angayan o himaming takos. Andama mong panudlanan nga espirituhanon aron walay mausik ug masayang sa imong pulong. Tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon. And labaw sa tanan willing mo sunod kanimo kay ang milagro, ang transformation, ang panalangin na sa pagsunod. It's not enough just to listen to your word and then forget it. But Lord, need kayo namo ang heart nga doers of your word.
And Holy Spirit, gi-welcome ka namo. You are our master teacher. Wala mi nagsalig sa mong kaalam nga kalibutanon or tawhanon. Kinsa lamang mi nga mag-interpret sa Bible. We need the guidance of the Holy Spirit. We need you, Holy Spirit, tonight. And tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Bless all the viewers right now, the listeners, Lord God, as we listen to your word tonight. Let it be nga babati na mo imong presensya, imong gahom, imong dihog, Ginoo. And of course, Lord, I pray nga matagbaw gid mi, mabusog jud mi sa imong pulong, Ginoo, karon. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Wala mi giisa nga tawo, pundok, grupo, relihiyon, or any sect or sekta, but we lift up only the name of Jesus Christ tonight. So Lord God, thank you for the victory. Ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus nga mayamong bugtong manluluwas. Amen. Hallelujah. We have 80 viewers. Shout out, Brother Gilbert Santianes, watching from Torel, Dumoy, Davao City. Sige, kung labayan, Torel, Brad. Kanang nakaschedule kog dyan sa kanang ari mo flight sa Davao ba? Malabyan na muna. Torel, naman tayo mga followers dili. Praise the Lord. Okay? Let's start. Itong teksto mga igsoon, Mateo 11:28 ni. Mao gini ako ang usa ka bersikulo nga grabe ning impact jud sa ginabuhi kay ako kining nasinati. Nindot magud mga igsoon nga atong i-share sad, ipaambit bitaw labi na nga mga bersikulo na itabo ginato kay maka-prove gyud nga tinuod ang pulong sa Ginoo. Amen. Okay, so our text for tonight is taken from the book of Matthew, chapter 11 verse 28. Okay. One of my favorite verse, all-time favorite verse igsoon. Okay? Mateo 11:28 RCPB. Okay? Dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an. Kay papawlayon ko kamo. Again, ingon si Jesus. Jesus said sa Mateo 11:28 ningon si Jesus, dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an. Sige gikapuyan dia kay papahulayon ko kamo. Ang Dios magapanalangin sa iyahang balaang pulong mga igsoon. Praise the Lord. So tonight gi-remind ta ni Lord igsoon nga diha kaniya nay kapahulayan, diha kaniya nay kabag-uhan, diha kaniya nay kagawasan. First line ingon siya, duol kamo kanako. Ang una natong himuon igsoon para makabaton tag kapahulayan. Unsa nga kapahulayan? Kapahulayan gikan sa makadaot nga bisyo, kapahulayan sa shabu, illegal nga droga, kapahulayan sa pagkapalahubog nga di jud ka pwede di ka kainom matag adlaw, kapahulayan gikan sa pagsigarilyo, di ako gikan tanan, kapahulayan sa basta anything nga nag-slave bitaw nato gapos ba, let's say talikala bitaw, chain or mga gapos sa kaaway. Kapahulayan baron sa pagka-addict na to pornography. Kapahulayan baron igsuon sa unsa nga mga kahilayan bitaw nato. Kabalo ka nga need na nimong rest, need nimo ang rest ba kay nag-struggle ka. Yes, Kristohanon ka. Kabalo na ka sa kamatuoran, bautismado ka, but still nibuhat ka ng mga butanga nga wala malipay ang Ginoo. Ingon si Jesus igsoon, dool kamong tanan. Shout out Brad Sir from Davao, akong amigo nga police officer, Brad Sir Rugia Bergonzado. Okay? Ningon ang pulong sa Ginoo igsoon nga muduol ra ta niya. Unsa man ato ang mga gipas-an karon, bugat na kayo problema, no? Unsa man nga klase nga problema nimo karon nga nakagapos nimo, ang bugtong solusyon way lain muduol ra ta sa Ginoo. Yet there are so many people, miingon sama sa akong introduction ganina ni duol na ako igsoon. Pastor, nganong di man jud ko mabag-o? Pastor, ngano magini Brad, grabe, dugay na ko sa Ginoo pero nagantos pa ko ni ba? Ngano magyong mo tintal pa man jud kog inom? Ngano man jud makagunit kog kwarta mo suyop pa man jud ko? Okay? Ngano man gyud ni? Bautismado na unta ko Brad pero ngano man ingab? Mamakak pa man jud ko unsa ni akong gibuhat? Nganong di man ko kalikay? Igsoon, prangkahan ti ka sometimes ang atong kabag-uhan taphaw, kay taphaw ra pud atong pagduol sa Ginoo. Okay? Ingon ang pulong sa Ginoo, duol kamong tanan kanako, kamong gikapuyan nabugatan sa inyong gipas-an kay naay kapahulayan. Si Jesus mismo ning ingon og si Jesus dili siya bakakon.
Ginoo siya igsoon, once isulti niya may tabo, no? Ang problema lang igsoon, yes, ang kabaguhan proseso. Pero usahay igsoon, pila na ta katuig, naabot na tag 5 katuig. Sige lang gyapon tag bisyo-bisyo diha nga naman kadaot, no? Wa ko muhukom, pero kung maabot na kag mga pila ka years igsoon, then there's something wrong with your walk, with your commitment ni Lord. Because maybe ang imong pagduol sa Ginoo taphaw ra. Maybe ang imong pagduol sa Ginoo igsoon, dili jud kayo seryoso, dili jud as in tinud-anay nga kanang wala jud ka nag-crave sa presence ni Lord, kanang wala jud ka nagkamang nga makigpatay na jud ka sa presensya sa Ginoo. Lord, muduol ko nimo, gikapoy na ko kaayo, ingana ko sa una igsoon. Nganong nabag-o man ko niya, ang uban wala. I'm not comparing myself to others, but ang ako ra man kong sikreto igsoon katong time nga dalhon ako sa rehab. Kay nabuang nako kuno ingon sila, magistorya na ako ra usa, magistorya kog mga kakahuyan. Mahadlo ko sa kong anino, mahadlo ko sa kong malihok sa kong tiil. As in grabe ka adik igsoon. No, wala ako. Saka nang kabuhi kay ba? Ag kabuhi naabot na sa utok. Bitaw tinuod sa mga igsoon. So, ang akong gihimo igsoon is kanang gitawag og genuine repentance. As in, mingduol ko sa Ginoo nga tinud-anay jud. Tinuoray. Duol tabangi ko, gikapoy ko, bugat kay nis, depressed kay ko, 3 times ko nag-attempt og suicide. How many times akong motor gibangga na ko, aron mamatay ko, pero buhi gyapon ko. Pangos-pangos ni akong makon, gawas ni. Basta, grabe ko gibuhat ison kay akong ipakong akong sa haligi, magkadugo kay gikapoy na ko sa kong kinabuhi nga. Kanang inigsayo sa buntag, bitaw, you know the struggle of a drug dependent before. Kana bitaw, kung kabalo lang mo igsoon, inig-aksyon nagtuktugaok sa manok, makulbaan ako, nga naman, mangita na ko spitaka sa akong mami, akong daddy, mangita na ko cellphone sa akong ate, kaya akong ibaligya, pasopan, mangita na ko mga alahas, mangita na ko sa ilang mga any valuable things nga pwede siya mapasopan og siyabo. Manang struggle kay ko, kay gusto ko muundang, pero saon ako pag-undang in how many years? More than 16 years ko na slave sa drug addiction, igsoon. Sige kog attempt every day, last na ning suyop, pero di mo undang ang last nga suyop. Kapoy kayo. Mao to nga ninduol ko sa Ginoo nga tinud-anay ko nga Lord, ang akong pagduol sa Ginoo igsoon dili taphaw. Mao ni akong gi-encourage. If ever there's anyone who are watching this time, nag-struggle ka sa illegal nga droga, tanduway, redors, kulapo, emperador, unsa man na babae, hilig kay kag babae, nag-struggle ka sa pagka-addict ni mo pornography, nag-struggle ka nga ganahan jud ka mga bit. Igsoon ang kuan ra gid na ang key, the key or ang Yahweh igsoon is tinud-anay nga pagduol. Tagaan ta mo example sa tinud-anay nga pagduol. Example akong kagalingon, ning duol ko surrender ko Lord, mao ni kapoy na kayo. Biyaan lang nina ko akong pag-eskwela Ginoo, basta mo duol ko ni baguhal ko, mao na nga ningundang jud ko igsoon ako ang kabalo naman ang ubad sa testimony nako. Ako jung gibiyaan akong pangandoy. Kaya ang pangandoy sa Ginoo nako. Basta mabag-o lang ko Lord. Okay na. So mao to mga igsoon nga ako jung gihimo aron makabaton ko tinud-anay kapahulayan, kabag-uhan, kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas. Tinud-anay jud ko nga niduol sa Ginoo, as in everyday mag-crave ko sa presence ni Lord. Everyday mag-crave ko sa word ni Lord. Everyday kay kamaon ko mo kanta, kamaon ko mo gitara igsoon, magsige kog awit sa Ginoo. Wa ko'y gawas-gawas sa balay, mao ni akong gihimo. Akong gipakita sa Ginoo nga as in Lord tinud-anay kung pagduol nimo. Every time nga naay Bible study, prayer meeting, wa ko'y absent. Naay prayer and fasting, sige kog appeal. Even me, sige kog fasting kada adlaw. Pero 2 meals ra. But everyday niwang kay ko ato, mura kong adik. 6 months ko, wakoy gawas-gawas o balay igsoon. Di ko mo adto sa akong mga barkada. Minggawas na lang ko, katong ligon ako, matured ako spiritually. Mao ni akong gihagit ang uban nga naa, nagtanaw karon nga. Wala pa ka totally na bag-o. Siguro, dili pa po ka totally nga ni surrender sa Ginoo. Total surrender, it means mga igsoon nga ikaw jud mag-crave jud kag maayo baka kung adik ka sa una, unsa ka adik sa una sa mga illegal nga droga, mga bisyo nga makadaot. As in, imo jung pugson i-force imong kaugalingon nga moduol sa Ginoo. Kaya ang kabag-uhan depende ra na nato igsoon. Nganong nabag-o lagi ko nagdungan. Way back 2012 ko giset free ni Lord. And then 13 years na ko kapin nga nakagawas karon sa syabo, inom, sigarilyo, babay, no? Sa pagayuban dia, rugby, bulkasil, marijuana, barnis, sirap, tanan nga mga suyuponon, gasolina, aso sa katol nga labinder, suyupon ako na igsoon, naminaw dyan na Ginoo. Ako manigarilyo sa una, areo, ilong, isuksok na ko na, duha ka sigarilyo, usa ka sigarilyo, aris ilong.
Aris bali ko igsoon, gitawag ko sa mo ang eskwelahan diri sa Mater Dei College Tubigon, Bohol. Boy ilong kay in the sense nga manigarilyo ko aros ilong. Hardcore ko nga drug addict, di ko abnormal ko nga pagkadik-addict sa una. Mao nang sadang akong gitugyan ang tanan sa Ginoo kay gusto jud ko mubiya na ba. Depende ra mo na sa atong desisyon. Ang tinud-anay kabag-uhan igsoon mga brad na ko diha, mag-start na sa desisyon. Tinud-anay desisyon, tinud-anay pagduol sa Ginoo, as in sincero, as in seryoso nga pakigrelasyon sa Ginoo. Amen. Nga kanang maningkamot jud ka ba dili kay midol ko sa Ginoo, surrender ako sa Ginoo, surrender na ko Lord niya. Enough ra nimo ang simba, di ka mabaguhan na, nagsalig ra kag simba. Kada panahon dating simba, di ka mabaguhan na. Atin ka og mga cell grouping, atin ka og Bible study, no? Prayer meeting, kung wala nang mga ingana nga mga activity sa church, sa balay ka pagbasa og Bible, sa balay pag worship ni Lord, sa balay pag-ampo, sa balay na kay himuon sa Ginoo. Nga ang imong spirit, ang imong kalag ma-feed sa word ni Lord. Dili pwede nga gusto kag tinud-anay kabaguhan pero gasalig ra ka swali sa pastor sa adlawng Domingo, di ka mabago, di ka mo grow, di ka mo tubo. Dapat imong i-force imong kaugalingon nga muduol sa Ginoo. Nga naa kay devotional. Amen. Di ka mabago na magsalig kag Domingo ra ka mo kanwa. Dugay, no? Tinud-a si Lord. Pugsa imong kaugalingon nga maduol sa Ginoo. Because based on my experience, the more I get closer to Jesus, nag-anam, og reflect iyang karakter nako. Ako nga nung diretso lagi ko, di nga nga compare, pero dagan ko mga disciples nga dali raman na bago. Di na mo suyop, di na mo sigarilyo, depende man proseso, pero kung gusto ka igsuon nga kabaguhan jud nga hingpit, tinud-a si Lord. Tinud-a si Lord kay tinud-on sa Ginoo. Base sa akong experience. Again akong balikon. Usahay, di dyan na to ma-attain. Dili na to maangko ng tinud-anay kabaguhan kay taphaw ra po ng atong pakigrelasyon sa Ginoo. Pwede ra ka di mo tambong Bible study, di kay kauhaw. Pwede ra ka di mo simba, pwede ra ka di mo prayer meeting. Unsaon pagbago ni mga wampo kay klaro? Klaro ha, sa na imong relasyon sa Ginoo. Kaya ipakita ko sa Ginoo ba? Ipakita ni mo sa Ginoo nga, uhaw kay ka nga, nangandoy ka nga, Lord, I want you. Gusto ko nga imo kong hulumsan sa imong gugma. Hubga ko sa imong presensya, Ginoo. Ingana, gipangita ni Lord intimacy, gipangita ni Lord imong kauhaw, no? Nga dili lang imong mantinilan si Lord. Kaning pareha nako adik-adik, no? Di na basta-basta mabago kung taphaw ra, dili. Kita mismo igsoon nga mga lulong sa mga makadaot nga bisyo kanang pugson gyud natong kaugalingon nga nay gitawag og fully surrender na gyud ba, totally surrender to the will of God. And then aside na igsoon nga ning tuota ni Kristo kana bang everyday natay buhaton nga magmuduol ta sa Ginoo, magbabad ta kanunay sa iyang pulong. Usay man gud gusto ka magbago pero kasige ra kag scroll sa Facebook, social media, YouTube. Sige ra unsa ra imong gibuhat diha nga wa makakaon ng imong kalag. O na mga igsoon. Gusto nag tinud-anay kabaguhan, tinud-anay kapahulayan kay gikapoy na nga sige suyop, makagunit kag kwarta suyop, makagunit kag kwarta bisyo didto, makita kag babae nga gwapa, lalaki nga gwapo, matintal ka bisag minyo ka. Gusto ka nga makapahulay ka na, tinud-a si Lord. Seryosuha imong pagduol sa Ginoo, ang imong relasyon sa Ginoo igsoon, hugda og maayo. Amen. Hugda, tinud-a. Kay once makita ni Lord nga naningkamot jud kag maayo, tabangan ka sa Ginoo. The truth is this. Ang tinud-anay kabaguhan magud igsoon gitna na partnership. Dili pwede si Lord mo trabaho ra. Mo apil pug ka ang Ginoo mo tabangi sa dang kaugalingon nimo. Gusto ka mabag-o, gitabangan ka sa Ginoo pero ikaw pod maglisod gali kag adtog simbahan, maglisod kag og Bible study, daghang kag alibay, wa kay panahon sa Ginoo, wala kay quiet time, wala kay quality time with the Lord. Usaon pagbag-o nimo ana? No? Mao na nga nabag-o ka pero dili jud way klaro ba, mo paling-paling ba bitaw? Ano na mga igsoon. Ako ra mong prangkahan igsoon kay akong sekreto mao ni tinud-on lang ginato ang Ginoo. As in muduol ta nga tinud-anay, seryoso sa Ginoo. Maangkon po nato ang tinud-anay kabaguhan. Once ang atong buhaton tinud-anay nga pagduol pakirelasyon sa Ginoo, ma-attain na to ang tinud-anay kagawasan, kabaguhan gikan sa mga makadaot nga bisyo, gikan sa mga gapos ni Satanas igsoon. Wa imposible sa Ginoo. Si Lord mismo ningon sa iyang pulong, duol kamo kanako, gikapoyan na mo diha, bugat na kayo, kapoy na kayo, kay papahulayon ko kamo. Ako mismo isog kumusultian ni kay naitabo ni nako. Amen.
nahitabo na ako ng mga igsoon, unsa ko grabe. Mo bitaw na grasya sa Ginoo kaning mga gipiyal sa Ginoo nga mga disipulo na ko naadyo mga di na ako isulti nga mga grabe jud ning mga kinabuhi mga igsoon, no? Mao na nga gusto na ko ni ipadayag jud ninyo nga naabot na ko ni nga kabag-uhan. How many drug dependent ning approach na ko giunsa nimo brad, giunsa hingdool na ko sa Ginoo nga tinud-anay, no? Nagpuasa ko unya nadyo ko kanang bitang commitment nga lawom kay ba dili lang taphaw nga pwede ra nimo kanang kanay sa kong gi-share ganina ba nga mosimba lang ana nagsalir kag simba no everyday simba sa Ginoo kada adlaw. Gusto kag tinud-anay kabag-uhan ipakita sa Ginoo nga gusto jud kag tinud-anay kabag-uhan. Ipakita sa Ginoo nga uhaw kay ka sa iyang presensya. Ipakita sa Ginoo nga gutom kay ka sa iyang pulong. That way dali ra ang imuhang tinud-anay kabag-uhan. Experience na ko na igsoon. Ingon daw mga amigo nga pulis, wala yung kaning agi girehab no? Wala. Nga no ang kang girehab, nga maong to istorya nga irehab na ka, wa gyud. Nindritsura ko, girehab ko sa Ginoo. Amen. Matthew 11:28, Jesus said, dool kamong tanan, kamong gikapuyan, nabugatan. Sa inyong gipasan, papahulayon ko kamo. Ang nagsultihan ni si Lord, si Jesus, once siya musulti, may tabo yun eh. Kung na nagtanaw karon dire nga dili pa ka totally na bag-o. Yes, dugay na kang Kristohanon. Kabalo ka na kay daghan kay magpatambag na ko na. Ang uban napa sa worship team pero adik og pornography. No? Na fall sa premarital sex. Daghan kayo. Daghan kay mga addiction pa, no? Nabuang pa sa email. Yes, niingon sila pastor, sao man nga addict mo kay kuno no. Galisod ko pastor og uninstall ani akong i-uninstall mo balik na pod. Ug nay mo altar call nga pastor mo appeal ko dito forward hilak-hila ko uninstall ini kapila ka adlaw balik na pod. Sao man ni pastor nga totally set free ko ang buhaton mga brad, mga sister, mga igsoon. Tinud-a si Lord. Duol sa Ginoo nga tinud-anay. Ipakita pud sa buhat nimo. Di sa baba lang. Ipakita nga aktibo ka sa mga bulaton sa Ginoo. Bisan naka sa balay nga way nakakita nimo. Naka sa kwarto nimo, pag-meditate sa word ni Lord. Pag-ampo. Tagay gigayon si Lord, istorya si Lord perminti. Tagay siya taas nga panahon igsoon. Ipakita sa Ginoo nga giuhaw ka sa iyang presensya. Ipakita sa Ginoo nga desperate bitaw ka. Desperado na ka ba? Desperado ka sa presence ni Lord nga Lord, lumsi ko sa imong presensya. Mabag-o ka diha. Apan kung imo lang ipakita sa Ginoo taphaw nga pagpangalagad niya. Taphaw lang nga pakigrelasyon niya. Simba lang, Domingo lang ka, mga minaw wali, pero sa panahon sa Monday to Saturday, nakakas kalibutan, unsay mong gibuhat, busy ka sa sigukod o kwarta, di man nasayop ng magukod o kwarta, pero tagaan ta mong tips, gukdang, tag-iya sa kwarta unaha. Ang kwarta, automatic na magukod-gukod sa imo. Kami di ay, ako na bitaw nagibalik-balik ninyo, naba may sponsor, nami supporter, wala. Nami trabaho akong asawa, kung ako wala. Pero nga nung nakainganita, nakatukod, simbahan, nakatayas tanan. Gi-bless ni Lord kay nga naman giuna na mo siya. Gigukod na mong tag-iya sa kwarta. Ang kwarta nagsunod-sunod dira sa moa. Amen. Karon nakapalit ang bag-o nga electric drum. Ni-upgrade ta mga igsoon kay usay saba bitaw naluoy ko sa drummer ba kay ni kusog na kayong guitar ang bass kusog kay bunal pa murag makuan siya. Yeah, kami pod di kay balance so na blessing from the Lord igsoon nga na niabot palita no so kasagaran gigamit sa Ginoo ko kaila pastor gi-convictar ko sa Holy Spirit pastor gipadaygan ko sa Ginoo nga mao ni mohatag ko nimo ani pastor wa jud ko kaila ninyo pasensya na gyud wa ko kaila nyo pero gisugo man kamo sa Ginoo prayer akong ikabalo sa ana ngano man giuna na mo si Lord among gipakita sa akong asawa akong anak igsoon nga seryoso mi nga nagministry honestly ang among motibo dili kwarta among gipakitaan si Lord nga Lord mao na gini mamatay mi nga nasa imong presensya. So si Lord na ibahala. God, si Lord iyang gipakita namo, iyang giatiman, gampingan, gitagbo ang panginahanglan. Amen. Nakabaton mig kanang kagawasan gikan sa kalisod. Kanang kalisod bitaw nga sa una, actually igsoon. Bag-o pa lang may akong papa diri sa Bohol nagpastor, ilado man akong papa sa nga pastor. Wala jud may property, wala may balay, wala may simbahan, wala tanan. Sa karon lang ni grasya sa Ginoo. Among gihagit si Lord mo sa Lord, mao ni. Among ipakita nimo nga kaning mo trabaho mi sa bulaton nimo sa pamaagi nimo.
Unya, i-give up na mo tanan, among pangandoy. Amo asa niya, mao niya among commitment din. Ikaw na bahala na mo. Karon, grabe. So, kami mag-expect ngay ngani. No, na ikapahulayan. The same sa nako. Grabe ko kagapos sa una sa grabe nga mga daotang bisyo. Hinoon, wa ko kapatay. Daghang ko mga amigo, mga tirador. Ningagir ako pamaligyag sa bo. Adik-adik nga grabe kayo. Di na kalikayan mga igsoon, ako'y armas. Pero sa dihang akong tinudanay nga gisurrender kong kinabuhi sa Ginoo. Sa dihang akong giseryoso si Lord. Wala na ko gihimo nga taphaw nga ko ang pagpamati sa iyang pulong pagbasa og Bible. Wala na ko himo ang taphaw among relasyon sa Ginoo. As in sincero, seryoso. Mao ni akong nahitabo karon igsoon. Naay tinud-anay ang kabag-uhan. Tinud-anay ang kapahulayan. Tinud-anay ang kagawasan, totally set free gikan sa makadaot nga bisyo. Kaya ako rang gitinuod ang Ginoo. Amen. Ana ra. So again, akong gidasig tanan, nagtanaw karon. If ever na nagtanaw karon nga napakay addiction diha. Simple rang himuon nimo igsoon. Seryosuha lang si Lord. Yes, tinuod proseso ang kabaguhan. Pero prangkahan tika seryosuha lang si Lord. Pakita si Lord nga uhaw kay kasiyang presensya. Pakita si Lord nga gutom kay kasiyang pulong, no? Tagai siya dako nga panahon. Atin og mga bulaton sa simbahan. Pakita si Lord nga gusto jud ka desperado kang mabag-o ba? Tabangan ka sa Ginoo. Kung makita sa Ginoo nga taphaw ra ka, mura ra kag wa kay klaro bitaw, imong relasyon sa Ginoo way klaro, di jud ka mabag-o. Ako ni balikon igsuon. Kung taphaw nga atong pagtuo, pagduol sa Ginoo, taphaw ra sad na nga kabag-uhan atong maangkon. No? Kung taphaw atong relasyon sa Ginoo, taphaw ra gyapon ang atong kabag-uhan, di tinud-anay. Apan kung tinud-anay ang ato ang pakigrelasyon sa Ginoo, tinud-anay gyud seryoso ang atong pagduol sa Ginoo, tinud-anay nga kabag-uhan, maangko na to. Ako na nasinati igsoon. Amen. Tinud-a si Lord. The more nimo tinud-on, everyday magpaduol ka sa iyang presensya. Everyday mo duol ka, mo dikit ka sa Ginoo. Slowly but surely, mabag-og ka. Totally set free from the bondage of Satan. Unsa may nakagapos nimo karon, bugto na sa pangalan ni Jesus. Depende nimo. Tinud-anay kabaguhan, depende na nimo igsoon. Kaya ko ning balikon, ang Ginoo mo tabang. Ang Ginoo mo bago pero tabangan sa nato atong kaugalingon. Atong ipakita sa Ginoo nga uhaw kay tas Ginoo nga Lord, daksa ko. Pag-uha ko gikapoy na ko ani Ginoo. Ako may nagdagdangan sa akong pamilya. Ako may nagdaog problema sa akong ginikanan. Problema sa akong asawa, akong mga anak. Kapoy na kining bisyo, ipakita sa Ginoo nga desperado ka. Once makita na ni Lord, dali ray mong kabaguhan. I remember my mom, igsoon, before she died, igsoon, before siya namatay, ako na ning gi-share niyo, pero akong balikon, ingon siya, mga igsoon ang Ginoo gamhanan. Ana siya. Tuldihan ko kamo mga igsoon, usa ka baril nga luha dili paigo sa hinilak na ko anang bataa. Pero karon kanang James nga adik-adik kaniadto nahimo ng Pastor James karon. Ana bitaw. Pero grabe akong mama igsoon mudag ampo tinud-anay gyud ba every day, before matulog niya kada kadlawon magsighilak sa Ginoo. Iya yung gitinuod ang Ginoo, Lord. Pagkauwa lang niya kung anak adik-adik. Lord, gikawat na po ang upering sa simbahan sa akong anak gisuyop. As in, ang pag-ampos kong mama, grabe. Grabe itong praying with groaning na jud bitaw nga bab. Nahitabo nga naayak ko. Ano bitaw, giseryoso. Ano ra ginaikso, no? Tinud-a si Lord. Seryosoha si Lord. Tagai siya, pakita siya nga tinud-anay gyud ang imong pagduol sa Ginoo. Pakit-on sad ka og tinud-anay milagro sa imong kinabuhi igsoon. Sama sa nahitabo nako. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word tonight. Lord, salamat nga imo mi gipahinumduman karon nga kung gusto mi tinud-anay milagro, kabag-uhan, kagawasan gikan sa sala. Tinud-on sad kanamo Ginoo. Seryosohon kanamo ang among pagduol nimo dili taphawon namo. Kung dili itodo namo Ginoo, tinud-on namo. Kaya ron mo resulta og tinud-anay kabag-uhan. Father God, thank you for your word. I pray, Lord God, kani nga pulong nga mga dunggan karon mao ni hinungdan nga mahimo ming mabungahon. Mao ni yawi sa tinud-anay kabag-uhan namo Ginoo. Dili di mo labayng kawang apan amo ning i-apply among kinabuhion Ginoo. In Jesus name. And Lord God, I pray to all of the viewers right now, if ever there's anyone who are watching this time
nga addict pa siya, Ginoo. I mean, napa siya addiction, Ginoo. Unsa man yang addiction nga wa ka malipay. I pray, Lord God, nga makabaton siya kauhaw sa imong presensya kanunay. Makabaton siya higher, deeper, higher level of kanang kauhaw o kagutom, Ginoo, sa imong pulong, imong presensya, Ginoo. Tinud-on jud kanila, Ginoo. Seryosoho nila ang relasyon nila nimo. Aron mo resultag kabaguhan. Kay di lalim ning gapos tas kangit-ngit, Ginoo. Grabing struggle hantod maabot sa depression. Apan naa ka, Ginoo, nga maghatag na mog kagawasan gikan sa mga gapos ni Satanas. As long as amo ni siyang iseryoso, sincero ang mong pagduol kanimo, why imposible? Ang milagro mahitabo anytime. As long as we have faith and our walk with you, our love with you, Lord God, sincero gyud among pagduol, our relationship with you, Lord God. Di gyud kalikayan nga ang tinud-anay kabaguhan amo adto nang maangkon, Ginoo. So Lord God, I pray to all of the viewers right now nga napa sila'y struggle kay napa sila'y addiction, Ginoo, sa mga butang nga wa ka nalipay. I declare, Lord God, in Jesus name nga makabaton gid sila totally set free sila from the bondage of Satan in Jesus name. In Jesus mighty name. And Lord, as always, I pray to all of the viewers right now, followers, subscribers, tanan nga nagtanaw na minaw, Ginoo. I pray for all of them. Lord God, nasayod ka silang kinabuhi karon. Ako, Lord, wala ko kaila nila. Wala ko kabalo silang sitwasyon. Apan you are a God, an all-knowing God. Walay matago nimo. Tanan dayag sa mga tubangan. So I pray, Lord God, unsa man ilang mga problema karon, mga struggle. Unsa man Ginoo ilang gipas-an karon nga bugat kaayo, Lord God, tagaig solusyon. Tagai Ginoo og kapahulayan. Tagai Ginoo kasulbaran tanan nilang problema. I speak life right now. I speak financial breakthrough in Jesus name. I speak deliverance in Jesus name tanang gapos sa kaaway. And I pray, Lord God, sa tanang mga naiutang karon makabayad sila sa pangalan ni Jesus. You're gonna make a way. You're gonna prove it to them that you are Jehovah Jireh, the Lord our provider. Way malisod nimo, Ginoo. Sa tanan nga nay negosyo imong pauswagon ug di sila makalimot nimo. Sa tanan nay trabaho karon I declare promotion in Jesus name ug di gyapon sila makalimot nimo, Ginoo. Sa tanan nga mga nangitag trabaho I declare open doors and opportunity for a job in Jesus name. And tanan nay balatian I declare healing in Jesus name. Either sa physical and emotional, I declare healing in Jesus name. We claim it, Lord God, according to your word. We stand in your word nga pinaagi sa labod nimo naayo kami sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord God. Tanan-tanan Ginoo among angkuno na kadaugan ang milagro kaayuhan, panalangin grasya gikan kanimo. Amo kining angkuno uban sa dakong pagtuo himoa lamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao kining among pagampo man, amo kining gipangayo, gipasalamatan ug gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong maluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kagabihon mga igsoon. That's all for tonight. Praise the Lord. Okay? That's all. Salamat kayo sa pagkikuban ng mga igsoon. Hangtod na po sunod nga gayon. Kay kawat-kawat raman itong live. Magkabakante ito ba, no? Busy kayo. Pasensya na mo. Busy kayo sa bulaton sa Ginoo. But as what I have promised, igsoon, sa una pa, as long as I have the opportunity, i-grab yun na ako para mag-hisgot at pulong sa Ginoo. Salamat kayo. Mga viewers, followers, subscribers, na iuban, mga magsinog stars, thank you kayo. Tanan-tanan ako nang gi-appreciate. Namo sa mong pag-ampo. Unya, don't forget to subscribe sa itong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Freira. No, inindot man ko sa YouTube na itong mga live dito. So, after this, ako ni siyang i-download. Okay? Hindi na akong i-upload sa itong YouTube channel. Okay? So, that's all for tonight. Anyway, akong ibalik ang himaya ug dungog sa itong buhi nga Diyos. Siya lamang ang angayong pasidunggan. Siya lamang ang tanang ang balikan sa tanang kahimayaan. Amen. It's all about Jesus. It's all about Him. Jesus reigns as always. So that's all for tonight. Akong pagampo igsoon kanunay ampingan mo sa Ginoo. Okay? I-bless mo sa Ginoo and all the works of your hands. I-bless ni Lord. Bantayan mo sa Ginoo, inyong mga lakang giyahan mo sa Ginoo aron ihatod mo sa kadaugan. Shout out Brother John Mar Linguis. Okay? Pasensya na hindi na ako mabasa ng uban, diba? Okay? Basta mao na mga igsono, bantayan mo sa Ginoo and then sa atong pagpamahulay karon, I declare that the presence of the Lord will be upon us, safe and sound nga makamata malinawon kay ubanan ta sa Ginoo. Sa tanang mga OFW nga adlawan ron diha, no, I declare God's favor and protection, promotion in Jesus name. That's all for tonight. Akong ikabilin. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Okay, good night everyone. See you next time.
Anyway, don't forget to invite your friends to follow our page para mas daghan ang ma-bless. Let's go for the glory of the Lord. Thank you, brother sir. Rugia Bergonzado, God bless.